Opay. Judith Cabelos. Oo, Sir, kolektor. kolektor ito na ano. Ang kanan. Takuri, Judith ni mo yan ah. Na yun ang gudakin nga. Ako na utang nga. Takuri. Kabisa nak na oro. Nagagkape ako. Ngantiin nga previous nga baso. Madadakmulan. Amin na kinaayunan. Baka dak-ani kay magtutuon pa ako. Mga ngalayon na ako. Kaya di ka serum na. Masulod na kita akong balay. Amo na ko daday ng Red Cross. Kaya ako man ang silihan na akong paragsod. Red Cross ko nung balay. Takuri. Opay. Opay. Ano sir? Ay, tay. Ano mo tatay, he? Judith Cabelos. Diri ko matatay. Awa, kada silihan ni balay. Red Cross. Natambay lang niya din eh. Ay, tara. Kay hain, balit niya. At tungad to, bagalan tangkal. Diretsualan nga dalan. Ini nga nalan yan to. O sir. Ato tiya balay ito dito, nan. O, Kaya nagutang yung takuri. Judith na niya yan, ha? O sige tayo, salamat. Kakadiyong ko anay, kaya dito kakulop. sige sir. Makadi ako kay Judith niya yan, ha? Amo na ini nga balay, makatangkal. Ang sisira ng bata. Bye-bye. Bye-bye. Judith Cabelos. Oo, Sir, konektor. kolektor ito na ano. Ang kanan. Takuri, Judith ni mo yan, ha? Judith! Oo, sir, akong kolektor. Badaw niya nang kay nasaringan kuan nga tulog pa man ko na to kabulan. Isa Jesus! mo bayad. Natuod ka man na to nga. Ang paragsunoy, nagsilhihay mo. Oo. Natuod ka lahat to. Nga, buhaw na to nga, paragsunoy. Ato, gintanggal, kay buhaw na to duro. Di ka nga pag-utang ni mong takuri. Tulula ka adlaw. Tulula ka adlaw. Mabayad ka na. Aba daw nasaringan nga tulog pa man ko na ako kabulan ug sa magbayad. Matay may kapagod nga wala pa kurkwarta yan na wala pa magharbisin kuan. Balanghoy yan ang ini. Sir, diri pwede nga. Diri ka maghatag kay siya ni mo nga hulog. Ay banid man lasarit akon kung hindi kada semana. Ado natay may ang kapagod nga wala pa wari-wari Ay, kita daw, kwarta yan na. Hay daw sir, pakita daw sir ang takuri nga imo ginutang. Pakita daw ako. Kuha ang kula. Amo ito. Man, Ay patan ito ay rebis ito. Sos, ang kong pagod. Ang takuri pagod na masurong hamon. Eh, embargong ko na wala na sir, kung naray kay kukuan. Ay, okay. Paborito ko pagod ini nga. Bisa nakain, dardara ko gud ini. Okay. Di ko pwede nga di ka makakunakon. Pero kung may nakalida mga kuan, may nakalida mga manok, pwede amo lang natin hulog akon para makabayad kay siyahan ni mga hulog. Oh, sige, timing kay may adak manok. Sige, sige. O sige, nakarawat ako. Ibutang na iton kay Si makadak anay. di ko ito embargohon. Oh, sige, sige, sige. Makadin ako sulod. Kuhang kon manok. O sige, sige. Sir, dali-dali kay Adi Kulop na daong patakon suruktan. Anila, anila. Adina, adina, adina. Amo na ni sir. Oh, oh. Ina natin mo bayad it siya ni mga hulog. Oh, sige, sige. Dek magini ha kay Adi Kulop na daong patakagion, daong tak suruktan ha. Oo, oh, Makadi ako. oh, sige. Mabalik ako sunod semana. Ay Oo. masukot na to ko imo pagandam ha. Oo. Kadi ako. Aba daw, nga piniste. Anak ko namat nga binulan. Sinima naman nga yan. Wala ya, kinilalamunon nga ya trabaho.